Uy, na-check sa unahan. Kani karon, ako ni pasakyon. Kani, pabor kays to. Oo, achiche. Hey, chika babes. Wanna ride? Oh, sure. Libre makani. Oh, kayo. Let's get it on. Sakay na. Come to papa. Achiche. Oh, okay kayo. Oh, paggunit yan lang ka. Kay ako ni Pusgag dagan. 100 km per hour ang dagan na ni. Uy, Noy. Nahinay lang Noy kay grabe rin ni kakusog. May nang kusog lang ka kay aron di ta mapsan og disgrasya. Achiche. Oy. Sorry. Ay, bangga ko na. Ayaw Noy. Achiche. Hoy, kawo! Arestado mo! Uy! Nga naman sir, sa may mga violation. Wala mo isuot og helmet! Atche! You Uy, pre, gutom pre. Pilig hatag mo itong bayot, pre. Tako pre, bay, hatagan ko 50. Gamaya na bitawin, nagtagan ko 500. Kaon na ta, tutag makdo. Aka na! Tara! Hello mga sir, good morning. Unsay ato sir? Pili na. Unsay mo pre? Absent unsa pre? Ikaw bahala dira. Miss, kanilang amo miss kaning burger. Unsay inyo ha sir? Kanang i-take out or dine in? Sa man bay? Sa gulilag dine in gamay. Achiche! Buanga kaya itong kaganina pre, uy. Huwag mo ko kabalukon sa ng dine-in pre. Giing na lang ako sa guli gamay. Wow, buanga lagi. Uy, nanapay ato pre. Muning balay nilang ni kami. Uy, nice midaki ng balay pre no. Ngo gani. Manay ko diri unya pre bay. Misita ko ba? Di mo gani kakaingon. Magduol. Wait, tinod-anay. Chiche. Uy, pistula na katunog kog tayo, pre. Uy, bahuan na, Kisa may nalibang aning tayo sa iro. Acheche. Uy, pre, si Manong mo to, pre. Hala, asa ka yung motor? Nagbakle naman lang siya. Maulagi, pre. Tatong-atong ta. Tara. Uy, Nong. Nagbakle naman lang ka, Nong. Asa rin mong motor? Ay, giahak na yung pala, Namukos bayot. Abi kong chika, babe. Charing mandi, ay. Uy, kami man pud gali nong nabiktima pud. Uy, naaraday mo diri. Ay, alibi. Mao maning bayad pre Uy, mao po nang bayad kanina nga akong nakitaan. Cheche, maagan tanin nyo. Ay, ali mo diri.